Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Gabriel, mahal ko. Igait siya na nagkahoy sa tunga ni Iding Hawanan. Tupad ni Nomed. Matuman. Dali, diri. Salamat nga wa ka mapakiyas sa akong gisugo kanim. Dili sama sa ibong apuhan nga way nahimo. Narang kalapera ni Nomed. May una siya. Nahadlok ka ba nga nagtanaw sa umaabot ang hari, Marla? Oh, Dali. Tarong og barog kay gapuso na tika. Ligon kag lawas, Marla. Dali karang naulian. Lahi kini ay kung dunay dugo sa pagkatambalan nga naglatay sa atong kaugatan, dili ba? Inanay mong natambalan ang imong lawas. unsay sunod mong buhaton? Kompleto na ang tanan. Ang hustong oras na lang ang gipaabot ko aron mapuhi si Nomed. Gabriel, kuha ka ng haik nga bato. Matuman. Hugti og gunit ang haik nga bato, Gabriel. Matuman. Ano yan? Karon, samari ang duha ka pad ni Marla. Oh, Gusto lang kong maningkuro nga wa ka maluoy kang Marla. O nga andam kapag ihapon nga musunod sa tanan kong sugo. Sige na! Samari na ang duha ka pad ni Marla! Gusto lang kong maningkuro nga wa ka maluoy kang Marla. O nga andam kapag ihapon nga musunod sa tanan kong sugo. Sige na, Gabriel! Samari na ang duha ka pad ni Marla! oh. Gabriel, may problema ka ba? Matuman. Marta. Samari ko. Unsa pa'y gipaabot mo, Gabriel? Samari na si Marla! Matuman. Ambi ang imong pat. Ambi ang pikas mong pat. Ana. Nasamad na siya. Maayo! Nabuhat mo na ang angay mong buhaton. Sige! Bantayi ang mga dinakpan, Gabriel. May pangunayan lang ko sa pagpangita. Tiguang, patya kung kinsa man ang mo ikyas. Gamita kining hait nga kahoy. Dungga ba tumong sa kasing-kasing ang mupalayuin ng dapita? Matuman. Labi na si Marla. Mamatay ka kung makaikyas si Marla. Oh, mamatay ko kung makaikya si Marla. Sige. Marla. Makaikyas na. Ayaw na paglihok. Paabuto na to ang pagbalik ni Marua. Kailangan lang mahipawan na to kung unsan iyang gilakaw. Masiya magkita ang nangunay sa pagbuhat iniya. Oh. Ha? Ayaw og kumpiyansa. Kinagtanaw ni mong imong apuhan. Ug klaro kaayo nga ubos siya sa kahom ni Marua. Ug buhaton niya ang tanan. Aron matuman ang mando ni ini. Unsa? Tabangi, me. Sakit na kayo ang among mga kamot. Ang mga dinakpan. Nangay sila tabang. Duola sila. Ug ang ami. Oh. Ayaw pagduhol sa mga dinagpan. Ay, agay. Palayo. Oh. Palayo. Oh. Tabangi, me, malo. Oh, lo. Oh. Ang mga mata ni Lula, blanco kayo. Huwag na gusto makailan ako. Siya ka ang nagkidnap ini mga bihag. Ay, tabangi, me. Ayaw mo pagsaba. Dili mo na mo biyaan din he. Unsa man ka ang gilakaw ni Marua. Unsa matig akong gibati. Kikulbaan man kong maayo. Lahi ang hangin karong gabi una. Iinit kaayo. Oy, kinsa makaning nanuktok. Si Elgin ka ang ibalik.
Elgin! Ikaw ba nang nanuktok? Oh, naanasab. Lain na nita. Ang hunting karaan. Kuhaunin ako. Uy. Ni Ara. Gunita ni nako maayo. Kung demonyo man ang nanuktok, mamatay yun siya ining hunting. Dili yun na si Elgin. Klaro kayo nga dautana. Kalito na ko kabli ang pultahan. Uway tao. Kisa ka! Nganong nanuktok man ka, ha? Ayaw pagtuo nga mahadlo ko nibo, ha? Kisa ka! Huwag itaw din sa gawas. Mga bata raman tingali ang nagpinuang nako. Gusto kyong makatilaw bunal ng mga bataada. Ako kyo'y sa mukon. Gusto kyong mong masuko ko. Tabang. Day, naunsa man ka. Tabangi ko. Gutom na kayo. Sakit na kayo nga akong ote, ha? Dali, so, dali. Salamat. Kasakit yun sa akong tiyan. Ay, sige din, ikaw na sa sala. Magkuha kong pagkaon sa kusina. Salamat sa imong kaluoy. Ay, paabuta lang ko diha, ha? Ay, maudi ay nga wadayon siya katubag. Kay luya di ay kaayo siya. Ay, magdali ko ang pagkaon sa kusina. Aron mapakaon day na ako kining batanong babay. Ayo gani kay doon na pa ko isobra sa akong panihapon. Mauna lang niya akong ipagkaon niya. Day, iarang imong pagkaon o. Salamat. Makakaon na gid ko. Pila na kaadlaw nga wa ko makakaon. Ay, sige kaon na. Kinsa may ngaan mo? Marwa. Ha? Marwa. Nahadlo ka na ko? Kung mauna, nakaila ka sa akong ngana. Nganong niya ka? Aron kuhaon ang putol nga tiil nga kalapira. Unsa? Ihatag ni nako kung dili ka gustong sunugon ko karon dayon. Naara ang baga kisudlan sa kalabirang tiil. Naa sa lamisa. Salamat nga wa ko nimo langana pa. Mitalikod siya nako. Tungkapon ko siya. Biaso, igong niyang abaga. Nangita ka cute sa imong kamatayon. Bakay! Iyalig! Nilupalag pa ako. Balay! Mamatay ka! Midagan siya ka nagtaroy ang karangan. Tig siyang puko-puko. Masakitan siya sa samaan sa maong anting. Huwag idibuwag ni Lolo ang pananaw na mo ni Marla. Di ko malakaliho kay mulihok man sab siya. Oh. Marla? Si Marla. Wasap siya maglihok. Yan na. Saan kaya ang yun na? Ang mga dinakpan, nangaluya na sila. Tubig. Oh, Wow. giuhaw sila. Tubig. Lo! Lo!
Atagal na ako sila og tubig ha. Kay nangayo sila og tubig o naluya na sila. Ayaw paglihok. Lo, ayaw pa daw ka nang nag-ulipon sa imong nahuna karon. Marla, tabangis lulo. Tambali siya. Pero, wala mo tingog si Sarah. Oh. Siya lang ang makadiktar ko nun sa akong buhaton. Ha? Mapugos kita sa pagpaabot sa hustong panahon. Sa hunghong ni Sarah, ang kaluhan ni Marwa. Gabi naman lang. O pa man mabalik si Panang. Nagpasabot lang na makakit siya na akong umilikay na siya. Diligit nga na tinuod ka doon na siya, apo. Giilad mo niya. Oh, Manang? Maning. Ay naman na yung mong apo. Ngano ikaw naman yapon na may balik din eh. Maning ang akong apo. Si Marish, gikidnap ko no. Manang mahimo ba? Ayaw ko himuig istorya. Kaya dili may tabo mo sakay ko ng imong tumo-tumo. Pero tinuod ang akong giingon, Maning. Nga gikidnap ang akong apo. Mao nga ang iya na lang retrato ang akong gida. Unsa? Mao kini ang retrato sa akong apo, Maning. Tanawa. Og pasaylo ako nga na makako ninyo ni Lorna. Mauni ang imong apo. Dalaga na. Pareha sila si Marla. Oh, mauna si Maris. Og nabalaka ko sa kalit niyang pagkamising. Nakakita na mo kayo ni Mabayana? Din, di mo makiti ka na si Maris. Kuwan. Kinahanglang mahinumduman mo kung diin ka makakita ni Maris dung Maning. Kay importante kaayo siya nga maluwas. Sa kawa sa kinabuhi. Unsa? Kawa sa kinabuhi? Usa siya sa mga bihag ni Marwa. Kung mao ka na, kinahanglang luwason mo siya, Maning. Anong naapil man ni siya nga gikidnap ni Marwa? Kinahanglang mangita kag paagi nga maluwas mo ka na si Maris. Kaya aron dili ka magmahay sa tibuok mong kinabuhi. Wala. Usibot mo ipasabot. Maning, luwas sa una si Maris. Sultihin ko. Usibot mo ipasabot siya mong pagsulti nga. Kinala maluwas ko si Maris. Aron dili ko magbahay. Ha? Maning, pasaylo ako. Manang Inday. Ayaw na kong iliko-liko pa. Ang tinuod. Ang tinuod. Unsa? Unsang tinood? Dili ni mo tinuod nga anak si Marla. Unsa? Si Maris ang tinuod mo nga anak. Manang Inday. Manang Inday. Bakwi akan ang gisulti mo. Bakwi na! Dili na ako mabakwi, Maning. Tungod kay mao ka na ang tinuod nga katarungan. Kung anong kalit lang kong mitunga sa inyong kinabuhi. Sa diyang mabdo si Lorna sa imong anak. Gikuha ko sa hilom ang imong anak o giilisan ko ni Marla. Nga nang imo nang gibuhat ang? Nga nang imo nang gibuhat? Ano? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.